Coastal areas ug mga nanimuyo haduol sa kasapaan ug kabukiran sa dakbayan sa Talisay gimonitor na sa barangay ug city disaster team nunot kini sa posibleng epekto sa LPA nga gipanglantawan nga mamahimong bagyo. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Linaw pa ang kadagatan karon sa dakbayan sa Talisay. Gani aduna pay nangaligo sa Larawan Public Beach Resort sa Barangay Poblasyon bisan og nag-ulan-ulan ganihang buntag. Apan mato ni Barangay Poblasyon Kapitan Edward Alisna nga di sila mo kumpiyansa. Karong hapon sugdan nila ang rekorida nga pahimangno sa mga nanimuyo sa kabaybayunan nga magbantay. Andamo usab nila ang second floor sa multipurpose building sa ilang barangay aron maoy himuong evacuation center. Aton man gina silang giwarningan daan nga kun simbako mo dagko kayong bawod nya bisag na natay gihimo nga seawall di gyapon ka kumpiyansaan. Dakalerto na usab ang Talisay City Police aron mutabang sa Talisay City Disaster o mga barangay disaster team. Karon mato nang gianda mga tuang search and rescue team dinhi sa station ug nagsugod na kita sa pag-monitor sa kabaybayunan, kasapaan ug sa atoang kabukiran. Samtang mato ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga gipahimangnuan na usab ang mga nanimuyo sa daplin sa kasapaan. Kay usa sa napanlantawan ang posibleng pagsaka sa tubig kung masinati ang mga pag-ulan karong weekend. What we intend to do is ang atong mga barangays nga nadaplin sa sapa ato silang ikuandaan ipahial atong Tagalog advisory nga mapabiling they will be vigilant during the gabi kay makatubro bang mga tao maor ba na problema kung mga tubang mga tao dili sila kabantay nga musaka na tubig. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.